Good morning, Mayor Rajib Inad sa Minglanilla. Mao ni ang imong litrato sa imong pagka-epal of the day. Ang mga patrol cars, ang mga rescue vehicles diya sa Minglanilla, gibutangan niya og Rajib Rapid Action. Rajib Rapid Action. Of course, iyan nga ang Rajib. Iyan yung gi-insinuate niya. Gibutang niya. I-zoom ra ninyo ang picture. Rajib Rapid Action. Ang iyang gibutang. Ato ning pagtuki na to sa Epal of the Day. Gihimo kapila man ta maka-Epal of the Day ni Rajib Inad. Kadtong na siya signage, gitapan niya sa COA, kausa. Ikaduha kadtong iyang medical van. Kaya gibutangan sa iyang Rajib Rapid Action na slogan. O ikatulo, kadtong Burkini na. Iyang mga sakyanan, butangan niya og Rajib Rapid Action. Ang ako notisyang nadawat, gikas tagay Minglanilla, o malipay kay kukutinuod ni, human sa atong EOTD, gitangtang ni Mayor Rajib Inad ang iyangan. Mao ni ang dagway sa sakyanan diya sa Minglanilla, ngawa na angan ni Mayor Rajib Inad. Rapid action na lang, wa na'y Rajib. Ato siyang nahibawan nga ang mga tarpaulins ni Mayor Rajib Inad, gitapan niya sa Project TARPS sa Commission on Audit. Iyasang gitangtang. Kung tinuod ni, salamat Mayor Rajib Inad sa imong kasensitibo sa feedback na imong nadawat gikan sa publiko, kay kini mao mga kasayuran gikan ni sa imong mga constituents diya sa Minglanilla. Na iskandalo sab nganong imong gibutang diha imong naong o imong ngan. Actually, why naong ni Mayor Rajib Inad? Iyarang ngan mo yung gibutang diha sa mga proyekto. Iyang giangkon ang kredito na kanang mga proyekto tungod na sa iyang administrasyon. Pwede ni tinuod. Kanang mga proyekto gigastuhan na sa mga magbubuhi sa Minglanilla. Bisag kinsa pay mayor diha sa Minglanilla. Gigastuhan sa buhis sa mga Subuanon o sa mga Pilipino. Dili na tungod ni Mayor Rajib Inad. Dakong bakak na ang papangangkon ng kredito ano mga proyekto. Pero salamat Mayor Rajib Inad. Better late than later, imong gitangtang ang imong ngan gikan sa mga tarpaulins o gikan sa mga sakyanan sa kapulisan o sa kabomberuhan o sa local Minglanilla Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office pagtubag sa mga alarma diya sa lungsod sa Minglanilla. So hinaot ang ubang mga mayor. Si Cindy Chan, isaad naman nga di na magbutang sa iyang naong o siyang ngan. Hinaot di siya na ibutang ang naong o ngan sa iyang pana o siyang anak o sa uban pa nila mga aliado sa politika diya sa siyudad sa Lapu-Lapu. Problemado na may Junkie Uwano kay Juan Mandawi. Ang ilang ginoong partido, ilang ginoong slogan sa kampanya mo gigamit karon diya sa tanan, hasta lanyard sa ilang ID. Hasta mga official documents diya sa siyudad sa Mandawi. Hinaut makita na sa DLG, ikiha na si Junkie Uwano o si Ipap Uwano anang ilang paglapas sa anti-EPAL Memorandum Circular na giluwatan sa Department of Interior and Local Government. Si Ipap dili subject sa DLG pero subject siya sa GAA 2026 na ihimo sa samang pagdili. Dili mabutangan og naong, og ngan, og logo, og slogans, color motif, og uban pa mga simbolo sa mga government officials and employees ang tanang government projects o ang tanang government properties. So salamat Mayor Rajib Inad sa imong sensitivity. Hinaut manakod ka sa uban nga mga epal nga mga politiko parihan nimo.